Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si George. Itago lang ang akong address. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa kahoy nga nakaingon nga natumbahan og na-damage ang atop sa among silingan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dong George, na ako'y hangyo ni mo, dong. Unsa man ala? Bisag unsay mahitabo, bisag mamatay pa ko. Ayaw gyud nag-ipaputol ang mga dagkong kahoy sa atong tugkaran, ha. Nga naman la. Basta, kay importante kaayo na namo ni lolo nimo. Ah, sige la. Ako na isaad nimo nga dili na nako hilabtan. Ayo! Kinsa man nun? Ayo! Dog George! Na ka nila sudog! Si Manoy Dave di eh. Kadyot, Nay! Unsay ato, Noy? Ah, dong, ay nagplano magunta mi nga mag-expand sa among tugkaran ba? Okay ra nimo kung mo-expand mi kutob diya sa may kahoy. Amo bayad lang ni. Unya, na may mga kahoy, Noy. Ah, kami lay bahalag paputol ana. Oh, ayaw lang, Noy eh. Misaad ra ba ko sa akong lola nga dili na ako hilabtan ang kahoy? Bisag mo bayad pa kog dako. Bisag pila pa'y bayad, Noy. Pero di ko. Nak, nakadungog kas balita. Nako na umaabot nga bagyo. Mao ba, ma? Oh, kinahanglan kita mga dami ni, ma. Naadto lang una tas giabang ang papa nimo oy. Aron dili tumabala ka nga ni atas layo inig bagyo. Kusuga atong bagyo, ha, eh. Kumusta ka taon dito sa ato, no? Mamauli din ta, ma. Para nga atong matanaw dito. Kung naunsa na itong bahay nato sa probinsya. Naagi mga kadaot yun ba? Dong, Oh, dako ang beranan ninyo namo ani oy. Unsa day? Nga naman, oy. Ang inyong kahoy natumba dito sa among atop. Naguba ang among atop. Unsa? Sa pagsulti pala niya adto, nahibaw nako nga naa siya laing tumong og gidumtan mi niya. Pero dili sad makatarunganon nga kami ang iyang pabayron nga dili man namo sa nga nagbagyo. Og unya, Unya, unsa may plano ninyo? Di ba na namo sa ano nga nagbagyo? Unya, diha natumba sa inyong atop ang kahoy. Pero gikan man na sa inyong tugkaran, God. Inyo gihapon ang obligasyon. Unsa? Ay, nak, muhatag na lang ta og para paayos ilang atop, uy. Para wa na'y samok. Pero ma, Di ko gusto, gubot. Ilabi na gyud sa mga silingan nato. Mao nang sige na, muhatag na lang ta nila. Sige, Ma. 5,000? O, Noy. Mao ra man gyud na'y makaya na mo, Noy. Ug unta ma-okay na ta para wa na tay problema managsilingan. Dili maayo ang among atop parang 5,000, oy. Ha? Gamay ra kayo ni. Kuwang ra ni. Pero mao ra man na'y makaya na mo, Noy. Mao nga pasensya lang gid kaayo. Hoy, hoy. Hoy, unsa ninyo gibuhat? Ano ninyo man ang giputol ang kahoy? Ako'y nagsugo. Kasi nagpasuod ninyo. Wa may tao din eh. Wa may mapananghiran. Wa na lang kumananghid. Undangan na ninyo. Ganong gilhabtan man ninyo ang among kahoy. Dili ko muriskog balik, George. Lisod na. Mubagyo lang usab noon. Mong pupamutlo ni namo tanan ninyong kahoy. Kay kung biligya pa lang unta ninyo namo ang yuta, makakawarta pa mo. Dili pa gyud mo mahasol. Mong dili jud ko muundang hangtod nga musugot mong ibaligya ni namo. Unsa? Dako manggod ang yuta sa akong lula ug lolo, mao nga gidumtan gid ni Dave ang dapit sa mga naikahoy. Labi na, tungod kay may plano siya nga mo expand sa iyang lugar. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana: Amo ba ang obligasyon nga mobayad sa pagpaayo sa atop nga natumbahan sa among kahoy sa pagbagyo? Ikaduhang pangutana: Pag-abot nako sa bahay, naa sa sod sa among tugkaran si Manoy Dave ug ang iyang mga tao nga gisugo niya aron sa pagputol sa maong mga kahoy. Wa sila gipananghiran kay wa kuno'y tao. Pwede ba namo sila makasuhan ini? Ikatulong pangutana: Mihatag mi og 5,000 para sa pagpaayo silang atop. Wa niya ipaayo kay kuwang kuno. Pila man di ang among ihatag aron nga patas pod sa among bahin? Ikaupat og katapusan: Giingnan ko ni Dave nga dili mi niya undangan hangtod nga musugot mi nga ibaligya ang parte sa yuta nga gusto nilang paliton. Unsay pwede namong ikaso para dili siya makasamok pa namo? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, George. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga emotional, atong mga pangutana, ang mga problema, ang mga nasubo din ha, ang mga naugta sa ilang kapikas, ang mga gibiyaan, giabandonar, napasagdan, agoy, nalimtan, na block, na seen naman lang, na seen zone. Unsa pa yung mga tawag na to dire, guys, no? Ay sus, bahalag unsa inyong kahimtang din ha, unsa inyong gusto makuhaan og tubag. Na may mga pangutana, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender karong adlaw si George. Si George nagpadani sa iyahang suwat pinaagi sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Kaning iyahang problema, no, kabahin ni silingan kay ang ilahang manggong atop nadaot kay natumpag na natagak ato, no, mo to ato napaminaw sa drama kaganina na ay natagak nga kahoy, no. Unya aw nagaaway na gid noon ni sila sa ilahang silingan tungod ato. So unang pangutana: amo ba ning obligasyon nga mobayad sa pagpaayo sa atop nga natumbahan sa among kahoy pagbagyo? Okay, sa balaod paniklas. Sus, favorite kini sa akong mga estudyante, obligations and contracts sa San Jose Recoleto School of Law. Kung gatudlo man taning subject, ano, naamong gutay gitawag na fortuitous event. Okay? So, ang usual gyud nato nga kung pananglitan, no, ang atong mga butang or kita, Makaguba ta, maka-cause ta og damage, makapasakit ta, whether gituyo nato or wala. Mubayad gyud ang danyos, no? We will be responsible for the repair. Unless ang kaning mga pagkahitabo ang hinungdan ani kanang gitawag natong fortuitous event. Oh, legal term na, guys, fortuitous event. Though which foresee that which is inevitable, dili kapugngan, no? Dili nimo matag-an kanus-a mahitabo, di nimo mahibaw ang mahitabo siya, or kung makibaw man gani ka nga padung or mahitabo siya, di nimo kontrolado or di nimo mapugngan, no? That which is inevitable, that which cannot be foreseen or which, though foreseen, is inevitable. Dili nimo mapugngan ba nga kani panisama, simple, bagyo. Kanang bagyo, kibaw kang mopadung siya, no? Pero mapugngan ba din na nimo, "Uy, bagyo, dili pwede, manirado mig pultahan para di ta maigog bagyo"? Dili man, dili na siya nimo mapakitan. Pero there are things also that with maybe within our control nga pwede nato nga ma-lessen ang damage kay kibaw ka nga padung na siya. One of which is kung kibaw ka nga kaning kahoy, kaning branch of the tree, delikado ni siyag mo bagyo nga dapat ato ning putlon kay naay padung bagyo nga kusog-kusog, then ato untang giputol. Now, kung pananglitan ingon ana ang sitwasyon, no, naa tay gamay contributory negligence, posibleng makapanubag ta ana, or kung giingna na kadaan nga, "Oy, putla gud ng inyong kahoy kay nilabang na yan, delikado kanya, wa nimo buhata kana." Pero kung wa lang yun, okay pa to nya, di man gyud ta katag-an sa panahon natipak, no, kay 50 day kusuga, wa ta ka pangandam kay ang giingon signal number 1 na 3 man di ay ning abot, no? So mga ingon ana, di gyud ta liable. So it will depend on the situation, ha? But generally, kung fortuitous event, di gyud ta liable. Ikaduhang pangutana: pag abot nako sa balay, naa sa sud sa among tugkaran si Manoy Dave ug ang iyang taw nga gisugo aron ipaputol pa ang among mga kahoy or ang maong mga kahoy. Wa sila gipananghiran kay wa kunoy taw. Pwede ba nako silang makasuhan? Aw, pwede sad yun kay di man sad mo pwedeng manud og tugkaran sa balayng dili inyo. No, mangayo sa gyud ta, no, mangayo sa gyud ta katahuran. No, musugot man sila mopasud nato or di. Di ta basta-basta musud sa tugkaran. No, nanangit sad gyud unta siya. Dili pwede, no? So of course, you can ask or you can sue for trespass to dwelling. Ikatulong pangutana, nihatag mi og 5,000 para paayo silang atok. Wala ni niya ipaayo kay kuwang kuno. Uy, pero gidawat ang kwarta. Gayon sa man to. Pila man ding angay namong ihatag aron fair na lang pud namo? Aw, atong tan-awon kay pada man gyud nga if dili gyud ka sad-an kana, agi na lang gyud nagtabang out of the goodwill and goodness, kay kung di gyud mo obligado, sakto na gyud tong 5,000, no? To me, kay pila man ding ato kung di ka grabe pud kadako ang damage. Nisulti sila ninyo, nisulti sila kuwang yan, nisulti sila pila gyud tanan-tanan kay para atong masumada kwintada, no, kung makiangayon ba o sakto ba or naa ba sila resibo kana nga wa nila gipaayo. Aw, okay pa siguro sila ng atopa, no, nga ingon ana lang. So di gyud siguro na ingon ana ka seryoso kay di man ta mahadlok di ting-uwan kay nagsige ra man, di wa man kanila gipaayo, okay ra, gamantener man ka sila ana. Aw, pasagdi lang sana sila kay kung naa sila mapakitang resibo nga ato pong mapamatud-an nga ma-prove pud nato nga negligent ta on our part or we are at fault, no, pwede siguro dungagan nato gamay. Pero dili gani, pasagdi lang sana sila din, wa man nila gipaayo, no? Kita pa'y maputima ng ilang ato. Sakto na tong 5,000. Ikaupat ug katapusang pangutana, giingnan ko ni Dave nga dili mi niya undangan hangtod nga musugot mi nga ibaligya ang parte sa yuta nga gusto nilang paliton. Tuara naranggaay, unsay pwede namong ikaso para dili na siya makasamok pa namo? Mao di ay gigamit na lang na niyang rason ang kanang pagkaguba silang atop kay naa di ay say laing tumong. Narang laay din ha, guys, no? Oy, klaro kay bad faith na ni siya. Husto na tong 5,000. Dili pa gani siya adtong sa barangay, silingan man gyud mo, ipatawag na siya kay harassment na nang iyahang gibuhat nimo. Di kaniya lungan nganuman kay naa diay siya laing interes. Dili kay awa ha, kung inana ka importante or grabe ang pagkadaot sa ilang atop, atop gud na. Number 1, mo protektar nas init. Number 2, mo protektar nas uwan. Number 3, mo iprotektar nas uban lain-lain pang mga elemento. Unya di nimo ipaayo ka importante anang atop sa panimalay. So balig wa ra to, wa to. I really think dili in-ana kadako ang damage. Gigamit ra na niya, blackmail may tawag ani. Di man ni pwede, no? Ipatawag na siya aron maundang na siya ug mahusay mo klaro. Kay lain ang iyahang motive, klaro kayo lain ang iyang tumong ug iyang intention. Okay? Para mahusay mo. Kani sad usahay ubang tao, no, manggamit gyud. Nakakitag opening, naghimog laing issue, paita gyud. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa usa ka awit. The hardest thing I've ever done is believing there's someone, the way that people come and go. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Esme. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-ulunghan, "I Need to Be in Love." Hanging on a hook, but I'm alright. I know I need to be in love. I know I've wasted too much. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Isme. Paita bayani, uy. Naunsa ka, uy? Ano problema nimo? Unsa pang pitsaha ron. Pero hurot ang akong sweldo. Pila ka adlaw na to binarog dinhi mall, pero ang atong sweldo, kuwang ra gid kaayo para usa ka kinsenas man lang. Ay, mao lagi, uy. Kung naa pala lagi laing kapangwartahan lagi, mangwarta gyud kog maayo ba? Bahala na gud sa trabaho ah. Day, naa ko'y nahibaw-an nga laing paagi para makakwarta ka. Unsa man na? Akong amiga, mang escort siya mga lalaki nga nangita lang og kauban tibok adlaw. Dako ko bayad. Mao ba? Ay, hindi lang sad ko ana day uy. Ah, bahala na. Basta kay dili ko gusto magbaligya sa akong kaugalingon. Nak, luya naman ko. Pa, ayaw ra gud pagsulti ana. Giingnan bitaw tika nga pagpakay mo lagi, di sa ka musugot. Nak, mahal kayong kimo, uy. Eh, asa man ni taon tag kwarta. Bisag gustuhon pa nako. Watay mahimo. Kay way makatabang nato. Pa. O, day. Sorry na kita. O, lagi. Sige na. Ingnan na mo, Mika. Sige, ingnan ako niya tingkawan si Sulti niya. Nya, unsa man? Ready na ka ugma? Ready na, day. Maayo gani kay nisugkot ra nga timing sa akong day off. Mao cute. Basta, ayaw kalimot sa address nga akong gisend mo ha. O, day. Ni anak ko sa kondo. Mo-doorbell na ko. Huh. Ikulbaan man ko eh. Oh, is me? Yes, sir. Don't call me sir. Tawagan ko Danny. Ah, come in. Thank you, Danny. So, nahibaw na ba kag unsay angay nimo buhaton? Yes, sir. Mo uban-uban ako nimo bisag asa ka. Dili kay uban-uban lang. Sabayan ko mo sa bisag unsay akong buhaton. Ha? Pero ay kabala ka, di ko magbuhat og krimen. Ah, pabuta ko kay mangandap sa ko aron manglakaw na ta. Hmm? Kaon og maayo, ha? Salamat, Dan. Og human na to dinhi, adto ta sa grocery. Mangumpra ta para na kay mada sa inyo. Kuha ako nun say gusto nimo kuha. Ako ray bahalag bayad. Seryoso ka? Ha? Mao ba? Haya-haya gud nimo. Kapinangka gud nimo. Mao lagi. Buotan kaayo siya, day. O wa siya magbinastos diha nimo. Wa man. Oh, hinuon. Dili sad siya makabinastos nako kay naa man mi sa public nga lugar. Og minyo man sa diay siya. Uy, mao ba? Day, pag-amping lang kita ha. Kuyaw nga masakpan mo sing asawa. Kay bisa pag muingon ka nga pangwartaran ng imo, pero na mabugnuan ka sa asawa ana. O, day. Abtik gid ko. Pero pangutana, kumukuha pa ba ka siya balik nimo? Kay kana ba mga ingon ana, mga pulo-ano na ra ba kuno kinagbabay? Nangayo man to siya number nako. Pero paaboton lang nako kung manawag or mo text ba siya nako. Salamat taon kay daghan ako og mga pundo nga tambal para ni Papa. Og daghan na sad kinumpra. Oh. Kinsa man ni? Hello? It's me. Ayon ka. Si Sir Danny. Niya sabay. Magkauban ka na ko karon. Nagkinahanglan ko kauban. Don't worry. Puna na ko ang akong bayad nimo since kalit-kalit ang akong pagpanawag karon. Ah, sige sir, way problema. Asa man ta magkita? Ah, salamat kay available diay ka. Way sa pa yan, Danny. Is me? Ngano? Ah, nganong gitutukan ko nimo? Wa. May problema ba, Danny? Mag-enjoy lang ta karon, okay? Okay. Naunsa man to sa Danny kanina? Bothered gyud kaayo siya. Unsa man kayang gihuna-huna? Hasta ko, dili ko mahimutang. Pero, time pa. Ngano apektado man sad ko? Hoy, basig na in love na ka ni Danny, ha? Ha? In love good town. Oh, basin lang ba? Kay murag nakabantay ko nga concern kay kaniya. Ug imong ba ron, puro na lang Danny. Ah, syempre, kasi may akong pirming kauban. Pero, dili pud ba siya lisod igugmaon, day? Buotan og maghihatagon pa gyud. Og labaw sa tanan, dili mapahimuslanon. Pagklaro diha ismi, uy. Ngano? May chance gyud diay nga ma-in love kaniya. Ha? Pila ka adlaw nang hawa mo kontak si Danny nako. Nabalaka man ko. Ako kasi ang tawagan, no? Ay, bahala na. Tawagan na rin gid ako siya. Hello? Hi. Mangutana lang unta ko kung okay ra ba ka? Ah, okay lang. Ngano man? Nagkinahanglan kag kwarta? Dili man. Ay, concern lang ko nimo. Kung naa kay problema, ayaw pagduha og share nako, ha? Naara ko. Gibuwagan ko sa kong asawa. Hala, Pero okay na ko, Isme. Ay kabalakan ako. Sige na, ha? Bye. Pero pwede ra mag... Hello? Hello? Oh, gipahong na. Naunsa man ko eh. Wa man gyud ko mahimutang. Gusto ko magkita bi ni Danny. Dili na tungod kay para makakwarta ko. Gusto lang gyud ko makakita niya. Nakagusto na ko niya. Ah, sakto. Karon ang hustong panahon nga musulti ko niya. Kinagbuwag sila si asawa. Unsa? Nagkagusto ka nako? O, Dan. Mao na imong giingon nga importante nimong isulti maong nakikita ka? Oh, Esme. Pugi ka nang imong gibati. Sa tinuod lang, ikaw mo'y nagkasamok sa kong hunahuna lately. Og nakabantay nga akong asawa nga cold na kay ko. Maong nagduda siya nga may laing kong babae. Maong gibuwagan ko niya. And, yes, na-in love na pud ko nimo. Pero minyo ko. Ug di na ko kayang mawa ang akong mga anak. Maong samtang wa pa ni magkalawom, wag tango taning atong pagbati sa usag-usa, Isme. Danny. The hardest thing I've ever done is keep believing there's someone in this crazy world. The way that people come and go. Nasakitan ko sa gisulti ni Danny. Pero nakasabot ko sa sitwasyon. Tinuod ko din na ilang giingon nga way may laki aning gugma. Mukalit lang og turok sa tao nga wa nimo dama. Karon, naningkamot ko nga makalimot ni Danny. Og nangita na lang sa kog laing trabaho. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kitang mga higalang kaagi ni Esme nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit kay regalahan, "I Need to Be in Love." I know I need to be loved. I know I've wasted too much. Ang mga kaagi gibuhaton na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala, mga suking tigpaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papadala sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ining tulumanon, "Handumanan sa usa ka awit," care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag